Sumupay pag bumata na ko mga bayot, no? Mag-alas 12 na diri sa bunto. Ginoo ko mga bayot, wag kitulog whole night mga bayot. Ako lang i-share ninyo ako ang gabi nga kinabuhi mga bayot. Kay si Karina, nang hingog mo. Iyang ihatag na ko mayon siya, Mami, isinchi. Ang ilang isinchi din he. What is this? Dayon, iyon ko, what is that dayon? Yung siya ron. Kalungat din niya mga bayot, iyang gihatag na ko. Pagkadugayan niya og kanang pangalungat na iyang ilong, murag nasamad siguro iyang ilong, kay murag nakuan guro sa iyang kuko, gahila. Dayon, mura paghilak siguro niya mga bayot, ang kugmo, naabot sa iyang baba, murag nakaon niya ba. Perte niya, hilaka mga bayot, gasuka gitawon siya. Daghan kay kung gilabhan ng mga bayot ang iyang sinukaan, akong gilabhan tanan, di nakailis ko bedsheet tanan, hasta ang diang sanina. Hala ko mga bayot, unsang orasan natulog, bisag wa mo nang tanah. Ako nga istorya niyo, alas 8 sa buntag mga bayot. So karon ako siyang gilutuan og soup. Aron magkuan-kuan ang niyang kasakit sa iyang kuto-kuto siguro pod. Kay ikaduha jud ko gatimpla po niya og gatas mga bayot kay mo gigutom gyud tawon to siya. Then ingon niyang papa og basin kuno og sa gatas ba nga iyang giinom dayon kanang maghulukso-lukso ba mga bayot mingon na siya jumping on the bed. Mingon na siya aron kanang makita siya ng mga salida-salida lang iya ang makita na ng karton-karton lagi mga bayot ng TV mo iyang sundon. Human niya og tutoy, galukso-lukso siya. Murag ang gatas guro hinsaka sa iya ang kuan. Ba mo nang iyang nadugwa. Ang kulor gud sa iyang gidugwa mga bayot ang iyang gikaon pud nga chocolate. Gilutuan ako siya og soup mga bayot. Tawa ninyo. Tarang, o diba? Kuha na siya mga bayot. Atong pasigawon ko suga para po makita ninyo na kung saan akong giluto. Karning manok na mga bayot. Then gibutangan ako og atsal nga pula. Then kana yilo-yilo. Kuha na siya kalabasa. Then kanang giraspa na ako nga carrots o potato. Then ay gamay nga upo mga bayot. Then akong ugangan din mga bayot. Nagmash din hi og potato. Tubig mo iyang giluto ra na. Then iyang iyang gi-mash then iyang gibutangan og butter. Ambot lang gagmukaon mag-askarina aning among gipagluto. Then mingon akong bana og kanang manawag tag doktor. Ingnan ako, sa manawag og doktor na normal ra man ning bata nga magsuka og kanang sobraan og kaon, di na nakuaron kay kani man gud sila mga bayot basta bata gani o hisgutan basta gamay ka ayong bikil, tawag din na sila doktor. Galing kay ang pidya ni Karina, iya ra pud agaw mo nang madali-dali ra nila ba. Kay ato lang una pud og giubog gisipon si Karina gitawagan niya ang kuan, iya gigagaw, kirisitaan ra. Wa may nato hospital mga bayot kay uso karon diri ang kanang virus kuno kaya bawog unsa nang virusa oy diri ra man ko nakahibalo nga daghan di kay virus. Dito sa amo basta ubhon og sipon subaw ra. Diri og ubhon sipon magsakit ng ulo wa na virus na iistorya. Munang kalibog gamay ra kayong bikil mayon nagwa na. Nasaklan na kag virus kay sige gawas-gawas. Muna iladri mga bayot. Bitaw karon mga bayot ubanon ko sa ako ang bana nga mopalit ko numi og kalibangan ni Karina. Ang kalibangan ni Karina naguba kay gahapon iya ang giihian. Pag man niya ihi, akong giyabos siya. Astilan kay iya mang gidulaan. Aw, nabungkag nakuan kanang wa gid ingon nga nabungkag siya mga bayot. Nakuan ba? Ang iyang taklob na disalign kay plastic ra man gud puto. Diningon ako ang bana nga uban taon niya mopalit ta og kanang kuan ni Karina. Iya ang kalibangan kay ikaw pili. Kani ako ang bana mga bayot. Basta magpalit og sapatos sa nina ni Karina, ako ginaiyang pa decide on og unsay color, unsay style. Kay og siya mga bayot puros palong na kanunay na ila ang ila ang paliton. Mga gray, mga brown, mga palungkod nga mga color. Wala ilang ganahan nga ipasuot o isuoton po nila. Kay mo may ilang naandan ko diri. Sa amo man gud, sa ako ang pamilya, ma-pink, orange, yellow, basta unsa ng kulora, basta patsadahon, suoton. Diri mga bayot, base sa akong naobserbahan na niya ako ang mga kagupa. Gawas ni Karina, kay ubusay ganahan ako, makita ako sa shop, ako yung ingnonog ka di patsada niya, kasi pag orange na siya unsa ng kulora, ako ipapalit niya. Pero sila mga bayot, pila na ko katuig diri, wag kita ni harot og suot og sarina nga orange, kanang
kanang mga kuan ba og sa ato pa maanyag kaayo nga kolor. Wow, kita nang ginsunas siya asa akong ugangan bayi biya na siya ha? Pero ang iyang mga sanina puros itong gray. Yung mga dark lagi mga bayot. Wow, kita gisuot na siya og yellow pink nga sanina. Pero kay nangutan ko sa kumbanangan wala insuot imong mama o kanang mga inanang kulura. Galing kay iyang manggong mama namatyan ba sila. Ang iya ang anak duha ka buok namatay. Ang usa gumikan sa linog, ang usa gipusil kuno dito sa Amerika. Mamantay basta di na ta mahimasok anang ila ang mga kinabuhi kaniadto. Ang ato ang karon charot. So ako nang ihalay ning ako ang nilabhan mga bayot kay nagpanawag na nako ang kuno machine ingon siya babe. Kapoy nakaigtuyok-tuyok hawasan ako dire ihalay-hay nako. Gamay na lang ko nagbikil mga bayot. Ug ako ang ihalay-hay kay uga-uga naman. Mga bayot tanawag akong bana nga palutoon ko na kog sudan. Mga to sa ilang fridge ug unsay angay natong lutoon. Nangutan ako unsay lutoon ako asa nga nantawa og unsay mga stock sa ref mo ay lutoa. Mayon kog magluto ko dinhi og kuan pantatron ingon siya. Basta imbang niluto mo kaon jud ko. Desyo. Kay kani ila ang mga nilutoan mura na sila og wakwakon. Kulang og asin, kulang timpla kanunay. Ako magluto ako magong asinandaan sa di pa magbukal-bukal mo nang bushok jud ang iya ang kaparat or kaasgad sa iya ang mga kaunuran. So maadto ta sa ila ang refrigerator mga bayot. Kay manglantaw ta dito kung say angay na tong himuong recipe na pugkaron adlaw. Tara. O di ba? Gauna-una gining nawong ni Karina haning gipatapot aning kadingdingan aning ref nila. So mga burrito diri mga bayot. Na ay karning baka o karning kuan man ni o na ay karning baka o na ay karning baboy. Dayon na ay isda mga bayot. Kay ganahan magiging kaog isda god. Ako ding lutoon ning isda pero akong prituhon la. Pang pagawas ta ni mga bayot kay perting prosina. Ikabuna ko sa ulong hibukol ko ka. Ato sa ning ipang butang diri sa kabantinan kay aron lanay ng iya ang ice. Muna akong panglutoon mga bayot kaning isda, kaning baboy. Dayon maghiwa ko gamay aning karning baka. Kaning karning baka o karning baboy ako rin ni ipangsulod diri sa oven. Kani mo ako ang prituhon. Tawan ni mga bayot. Basta gahiya. As karning baka. Mura og kuan, kinungal lubi ba? Saka ice niya sa kabugnaw. May I take your order?